Kanang kahoya o patgod kabitin among nakuha ana nga murag dagko ani O among kadiri kadiritas, nukob. katong kahoy pa daw. Upat kabuk bitin among Dago kayo, yun ana. Usa ka ana ma'am tukop ak manok. Mukaon og manok sa taas. Sige, unsa man bitin na katong sawa? Kanang Sawa ko nga kuan. biton kanang bukod. Python ba, python? Dagko dayla. Kaon man ak manok. Ana kadakala. Wala katong dito Muna ari nadakpan kadak. sa mua. Al panita na mo. Ha? Panita mong kanon. Anong pungot akong Unod ra akong kanon, may magrutak lawas na. Nikaw ni bitin pod. Kaon kayo ko ng lawas. Bikot to. Kuan man sawa man. Unsa man bukot ay? Kani diing sawa dili mo ambak. Dili, hinay man ang mulihok. Paano dito? Maghimo ko kuan, maghimo ko sulo kanang lukay ba. Nya akong ikos kawayan. Ani ito isubay dito tumoy ang taas na ana. Katong kuan, katong iyang lawas kay mag-ana-ana man, mag-ana-ana masanga. Ug asa siya paingon. Kanang silaban doon akong tiyan. Ang tiyan silaban ug dili naong anao sulo ana. Basta kani laging maglagot ining halap gipaak ang kuan kanang kalayo. Bitang gipaak ang kalayo. Sakitan naman siya. Na. Nya katong ahos. Dukduk ko ahos niya akong giputos og kanang kamisin nga kuan nipis. Akong gibaat sa kawayan. Sige papa nadugay naluya. Mangina ka kaluyan. Naluya siya nadugay. Dili siya mo ampak, dili. Python man. Gaanar gyud siya nagkanaog gyud siya anang puno. Kali hapit pa aka kay ano man ha. Nanaog naksawa ana. Karon kay gikalit man na niya tikbas, karon kay akalas kay ni ana man. Ano kaning iyang sanina? Nagisig gyud iyang sinina may ganit iyang kilid wala maabdi ang iyang sinina minaabtan sa baba kay kuan sawa. Kadako ana. Nagisig iyang dili kay dagan mo gyud siya, dagan mo siya. Nya kay akalas ka. Ak iyang ikog to pa mas taas. Kuan iyang ulo ra may ni ni anak man niya. Kay iya man gialang-alang ak tikbas. Tikar po ng Oh, inganak. Igkaluya nimo balikusan ning ka didto nakapatay, didto nakapatyon sa ipit. Piit. Oh. Anaon na Oh, bukog gyud ka. Mga andes tukaran ba katapusan to namong kuha. Di anak gyud niya la. Basta anak gud kaga ang halas gud anak. Murag ka nang Nagbalulon. murag tulo kaligid nga dagkon tra nagbalulon siya. patong anak. Sus karon kay si Kimit. Wala ba daobis tukaran adiha gadaob sa duol pod. Sus karon sawa kay maghinahinan ni pulis ka di. Agkuan nga na ako nga humok na dito sila. Oh, humok na. Nahumok na. Ikon to din ha sa banahaw. Ang bitin. Dako man kay nang kahuya oh. Sa banahaw lagi. Upat lagi kabok nakuha naman niya. Ikalima tong dias tukaran nga diha anang akong bulak. Di na day mo mahadlok big banakon. Hoy, banakon ri. Amo dining kusgan dining 80 anyos kay buyag kay bitkaon bitin. Kaon pagbitin, kaon pag-iro. May banakon diri kay init kan ang lugar. Sa bukid. Ang kaok iro ay bugoy na sa. Ha? Ang kaok iro. Katong nung prino, kaok iro, bugoy to. Saka naman kaok iro, bugoy. 25 pesos ra kunong iro. Kaya ipon niya standing. Nana kay RD idea. Oh. Ipon ko yung standing. Inana di ko gusto na mer. Giat. Standing ako rin sa bola giro. Kanang crispy pata na ang panit. Ato chuy-chuy sambay, sangkot sam. So, dito pagbalay to. Standing. Litaw pa katulo. Hindi mo bitin. Pero karon wala na. Kati maho man na sila. Katoy